Ang balaod nga gihisgutan ni Jesus nga di gid niya sayloan mao ang balaod nga gipadangat sa Ginoo pinaagi ni Moises. Nya gitranslate pod ni sa mga Israelita, sa mga Hudiyo, ngadto sa daghang mga balaod. Niya kay usahay i-akusar man si Jesus nga nagsupak-supak sa balaod ni Moises kay naa man gud siya mga pagtulunan nga murag wa maigo sa paghubad sa balaod ni Moises, paghubad sa mga Parisiyo, murag wa maigo sa gisunod ni Jesus. Pero ang kuan di ay, ang punto di ay ni Jesus nganong usahay murag mulahi siya sa iyang pagtuman, tungod kay ang iyang pagtuman hingpit, samtang ang pagtuman sa mga Hudiyo kanang sa may tawag kanang hingpit, kulangan, dunay kulang. Panalitan, ningon si Jesus nga ang buhaton sa Adlawng Igpapahulay mao ang pagtabang sa kinabuhi, dili ang pagdaot sa kinabuhi. Ang balaod sa mga Hudiyo, kung dunay masakiton, dili ayuhon sa Adlawng Igpapahulay kay rest day man na. Pero si Jesus, ang masakiton bisan Adlawng Igpapahulay, ayuhon yun, tambalan yun, basta masakiton. Mao na nga naglagot sila nganong si Jesus Adlawng Igpapahulay nag-ayo og masakiton. Ngano man? Kay kanang balaod sa Ginoo nga nag-ingon, "Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon," ug kanang balaod sa Ginoo pinaagi ni Moises nga nag-ingon, "Og unsay imong gusto nga buhaton sa uban nganha nimo, mao say imong buhaton ngadto sa imong isig katawo." Wa man ay adlaw nga gikuan, gi tagal. Wa may giingon nga Lunes lang ngadto Sabado, ika-Domingo pwede na ka mag sana mag kaugalingon na lang nimo, ay na paghunahuna sa imong isig katawo. 24/7 gid na siya. Mao nang niingon si Jesus, gitagaan ako hingpit nga kahulugan. Diri sa unang pagbasa, niingon diri sad si Moises, "Sunda gid ninyo ang tanang sugo sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo, kay mao ni makapahimo ninyong makapanag-iya sa yuta nga gisaad ug mulambo gyud mo. Ug di na mo magsunod sa balaod sa Ginoo, adi na mo mulambo." Kinsa karon sa atong mga leader sa atong politika ang nagsunod sa pulong Dios Ginoo or balaod sa Ginoo? Ang Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Ana. Ang sugo sa Ginoo, itug-an gyud ang kamatuoran. Kinsa ka nila ang bakakon kaayo? Marcos, Duterte o Pinklawan? Secret gina. Kita na lang mo observe. Tana nga kining social media ato kining pamalandungan kay naa dihay bakak, naa sa dihay kamatuoran. Nya mo guide na nato, plus pa gyud sa atong aktual nga obserbasyon. Pananglitan moingon ta nibagsak na ang atong ekonomiya, galisod na ang Pilipinas, mga 5% kuno ang pagbagsak sa atong ekonomiya. Unsa to nga aspeto sa atong ekonomiya? Mutuo ka, dili? Nya ang timaan nga nibagsak kuno atong ekonomiya, mahal na kaayong palitonon, wa pa supply. Pananglitan bugas, galisod ang supply sa bugas, mahal pa gyud. Galisod ang supply sa gasolina, sa krudo, mahal pa gyud. Nya tinuod na, dili? Ah, mao na. Ato na siyang. Subayon. Ang gisulti nato sa atong salmo, nag-ingon ta, "Dayga ang Ginoo, o Jerusalem." Kining paagis pagdayeg sa Ginoo daghan na idaygo nato ang Ginoo pinaagi sa pagpaminaw sa iyang mga pulong panahon sa atong pagampo. Nasa idaygo nato ang Ginoo pinaagi mga awit, mga salmo. Nasa pagdayeg nato sa Ginoo pinaagi sa pagbuhat sa mga butang nga makatabang sa mga kabos. Kay ningon man Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao na inyong gibuhat nga rinako. Ug naa say pagdayeg sa Ginoo pinaagi sa pagbiya sa atong mga sala. Kana bang maghinulsol ta. Kay ikalipay kay sa Ginoo ang usa ka makasasala nga mobalik ngadto niya. Naa say pagdayeg nato sa Ginoo pinaagi sa atong pag-amping sa atong kalibutan, pag-care sa creation. Ang sentro ani nga madayeg ra gyud nato ang Ginoo basta mabuhat nato ang iyang gisugo, dili ang atong sugo. Pananglitan kining atong pagpamalit og slot dinhi sa atong parokya, unsa man ni, makadayeg tas Ginoo ani o dili? Unyag di ka mo palit og slot, nakadayeg kas Ginoo o di wa? Wala. Nya wa man kay kwarta, wa ka kapalit og slot, nakadayeg kas Ginoo o wa? Wa nakatubag. Wa gyapon ka makadayeg sa Ginoo. Ngano man, kung wa kay kwarta, pamaligya og slot. Pangimbitara ng imong silingan. Naa man na sila mga kwarta. Ika mao'y mahimong agent sa pagbaligya og slot. Kaya wa man ka ikapalit og slot. Makahalin ka, i-remit nimo diri, di nimo isuod sa imong bulsa, kana. Diretso gyud ka na sa langit. Nakadayeg kas Ginoo. Pananglitan imong silingan way bugas, nya ikaw sad wa sad kay bugas. Unsaon man nimo pagdayeg ang Ginoo pinaagis pagtabang niya? Wa man ka kay bugas. Nya imo sang silingan wa say bugas. Unsaon man? Parehas gibuhat nila ni St. Vincent de Paul, nila ni San Francisco de Assisi, nagpakilimos sila dili para sa ilang kaugalingon, para sa ilang mga kauban nga makililimos. Sama ning atong parokya karon, wa man tay kwarta dinhi. Hastang kolekta nato, kuwangon pa mas kaon sa atong mga personnel. Dagko kay kaon ay, Domingo lagi pesta, murag pista. Pero sige lang, kaon lang kita. Nya, naa man tay mga proyekto. Mao ning gaslat-slata. Ang atong kolekta para na sa ato dinhing operating expenses para sa project kaning slat-slat. Og pinaagi niini makadayeg ta sa Ginoo. Ug ang Ginoo malipay nato. Nakatuman ta sa balaod sa Ginoo. Manindog ta para sa paghatag og nobina ni Senior San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto og pagpanalipod sa batang Hesus sa hilom og putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon busa uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing. Himuon nato kining santos nga.